Nasayod ka ba nga mas girekomendar ang pagkaon og isda kaysa sa karne? Although kabalo man gyud ta ana no, murag ka ng very basic kaay ni siya nga knowledge nga daghan gyud ang mo encourage nga mga doctors nga mokaon tag isda compared to karne. Pero ang tanong, why? Nga pareho man na sila nga sources of protein, gikinahanglan man na sa atong lawas. Ania ang rason niini. Daghan kaayo og benepisyo ang pagkaon og isda. Ang isda ubos og calories ug ubos pod ang iyahang kolesterol. Daghan kini og protina, bitamina ug minerals kumpara sa karning baboy ug sa karning baka. Gawas pa ni ana, daghan or puno kaayo ni siya og omega-3 fatty acids. Ilabi na ang mga sardinas, mackerel, tilapia ug salmon. Ang pagkaon kuno og isda makatabang ni siya aron malikayan ang mga nagkalain-laing sakit. Unsa man nga mga sakit sama sa asthma or hubak. Ang mga bata nga mahilig mukaon og isda, layo kuno sa posibilidad nga magkahubak. Next, unsa nga sakit? Kani magong isda daw, para daw ni siya sa utok ug sa mata. Taas siya og omega-3 fatty acids, sa giingon pa nako kaganina, nga maayo ni siya sa atong utok ug sa retina kanang likod sa ato ang mata.